DXDC Radyoman Report. Nanuktok ang usa kay nahang sirwa na palad sa malumong kasing-kasing sa katawhan nga but mutabang kanila tungod ang iyang 17 anyos nga anak nga si Ruelito Palad adunay meningitis nga ginahambin sukad sa nahimugso siya nining kalibutan. Sa interview sa DXDC Arman Davao pinaagi kang radyoman Irin Lumusbog kang Palad iyang gibutyag nga usa pa lang ka semana human gipanganak si Ruelito. Dili na maayong kahimtang niini ug matod pa sa findings sa doktor aduna kini meningitis kun ang impeksyon diin ang lining nga nagaprotekta sa utok sa tao og spinal cord manghubag nga posibleng tungod sa bacteria, virus, cancer ug uban pa. Gilayong kapila na sila nagbalik-balik sa balay tambalanan sa mga panahong dili makatumar og tambal si Ruelito kay kalit kining atakihon dili mukaon og mag-seizure. Dugang niya nga daan na silang giingnan nga paoperahan kini apan wala sila misugot kay matod pa talagsaon lang ang maluwas sa opera. Tungod sa kapait sa kinabuhi og sa igo lang nga pangkonsumong kita silang padre de pamilya, nagpatabang sila karon sa publiko tungod nagkinahanglan og maintenance si Ruelito nga tag 800 ang garapa. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.